Guys, aduna jud mga tao nga kusog mangdaon sa ilang isig ka tawo. Kumbaga, ganahan sila nga sila gyud hawod ikumpara sa uban. O kanabang dili sila gusto, dili sila ganahan nga makabaton og kauswagan ang ubang tao kaysa kanila. So guys, kini nga sambingay magulagway kini kung unsa ka importante ang pagkamapaubsanon. So after watching this video guys, makatunan nimo kung unsa gyud ka importante ang pagpaubos o kanabang atong tanawon ang uban nga mas maayo pa ikumpara kanato. Guys, para masabtan nimo, welcome to this channel. Kung bago pa kani nga channel, kini atong channel nag-upload kita mga storya nga Bisaya o mga sambingay sa Kristohanon nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So guys, di na ta maglangan pa, yun ani ang senaryo para masabtan nimo. Usa ka adlaw ni ana guys, kining professor o mga estudyante, gusto ang professor nga iyahang taga-lesson ang iyang mga estudyante may tungod sa competition, tungod kay duna sila event nga mukumpit sila sa ubang mga eskwelahan. So moto gidiskasan sa professor kung unsa gining competition. So pagsulod sa professor guys, ni drawing ning professor dito sa blackboard og usa ka linya. Unya pag drawing sa professor og usa ka linya, nangutana sa iyang mga estudyante nga sikin saman kaninyo ang makapamubo niya ng maong linya nga without touching, dili siya palaon, dili pud siya hilabtan. Sikinsa daw sa mga estudyante nga makapamubo niya atong gi-drawing nga linya sa maong professor. So bisan ang mga bright nga mga estudyante, dili sila makahimo, na libog sila kung unsa ang gi-drawing sa professor nga niingon man nga pamove-an ang maong linya. Pero dili pwede ang rules nga, dili pwede nimo ikapon, dili pud nimo pwedeng palaon. So nalibog, bisan ang mga bright nalibog. So ang kay nalibog man sila, wa man sila niyon sila nga sir, dili imposible kayo nang imong giingon nga pamuban unya, dili pwedeng kapon, dili pwedeng palaon, posible kayo nang may tabo. So ang professor walay tingo guys, ni drawing siya og laing linya nga mas taas pa sa unan niyang gidrawing. So moto ang mga estudyante nagtan-aw, nakarealize sila nga sakto, tama to no. Pwede siya mapamubo nga dili siya pwedeng hikapon, dili siya pwedeng palaon, pinaagi sa pagdrawing og laing linya. So karon guys, niyon ang professor, ana ang competition. Usahay ang mindset, matud pas professor, usahay ang mindset nato mga estudyante nga gusto tang mulamang sa kinabuhi, pinaagi sa pag tandog nato sa uban, pinaagi sa pag-lookdown nato sa ubang tao, pinaagi sa pag huna-huna nga kita ang lamang, kita ang hawod ikumpara nila. Pero dili sayop na nga mindset matud pas professor. So moto na realize mga estudyante nga ang pagkompetensya di ay nga inana nga panghuna-huna dili isya maayo. So gitudluan sila sa professor nga ang competition dapat i-develop nimo ang imong kaugalingon. Pwede kang muuswag, pwede kang mo success nga dili nimo ikumpara sa uban ang imuhang kauswagan. So guys, di nilang takutob sa atong sambingay. Actually mao ni ang kasagaran na hitabo karon. Duna gyoy mga tao, ang lisong tumakuha niini nga duna gyoy mga tao nga kusog yung lockdown sa uban. Kanang gitan-aw nila ang ilang kaugalingon nga mas hawod sila, mas smart sila ikumpara sa uban nga mga tao. Dunay mga tao pud guys nga dili ganahan sa kauswagan nga ilang nakita sa ilang silingan, sa ilang kapamilya, sa ilang igsuon. Ang mahitabo sa ilang kasing-kasing kung makita nila nga dunay pag-uswag, ang dili ganahan nilang muuswag, mubati sila kasina sa ilang kasing-kasing. O ang kasina, mutukmod kaniya sa pagbuhat, pagpaningkamot, nga gusto siya nga maningkamot, mutrabaho, magnegosyo, gusto siyang maghimo niya na, kay para nga malabwan niya tong maong tao nga iyang ikasinahan. So guys, wrong ka na nga mindset.
Nataan ang gitawag og crab mentality. Ang crab mentality o kaning alimango guys, naay usa nga nakasaka, gusto nang ihila sa uban nga nasubos. Nauntay buot nga musaka dito, pero saon mga naamay mo kulumbitay, naamay mo kabyon diri sa ubos nga para i-down daghan kay mga tawo nga sama inana karon nga dili sila malipay sa kauswagan nimo. No? Munang guys, dili ta kumpiyansa, no? Kay dunay mga tawo nga nagtan-aw nato nga wala sila nalipay sa kauswagan nato. But kita nga nakakat-on sa pulong sa Ginoo, dapat ma-realize nato nga kini atong kinabuhi dili ni siya palabwanay, dili ni siya kompetensya anay, kundili pagpaubsan na ini. No, kung gusto kang mulamang sa kinabuhi, kung gusto kang muuswag sa kinabuhi, ang prinsipyo sa Biblia sa pag-uswag sa tao o pag-uswag sa kinabuhi, mao ang pagpaubos, mao ang paghuna-huna nga ang uban mas maayo ikumpara kanimo. Daghan kayo rong mga Kristohanon nga magkumparahanay bisan diya sa church nga gusto sila nga makita sa uban yang isig ka magtutuo nga siya ang hawd, siya ang labaw, pero dili inana guys ang prinsipyo sa Biblia. Kung yuna-huna nimo nga mas maayo ka ikumpara sa uban nga kauban nimo magtutuo, ang ending og sa unahan sa imong kinabuhi niya na ibagsak kita sa Ginoo. Pero kung maghuna-huna na, pwede manggutang mo success, pwede manggutang muuswag sa kinabuhi nga walay pagtandi sa ubang tao. Kana bang dili ta mobati og kasina sa ubang tao nga kana bitaw kung naay niuswag, dunay kauban nato nga niuswag sa kinabuhi, bation nato nga malipay ta mo suporta ta sa iyang kaswagan. Pero kung gibati gani nimo nga naay ning uswag, naay gipanalanginan nga kauban nimo, tapos ang imong kasing-kasing is mura og naguol murag nasina sa mga panalangin nga nakabot niya, kana nagpasabot nga ang imong kasing-kasing kusog mag-lockdown sa uban. Buot pasabot niya na ang atong kasing-kasing nagapataas. Guys, ang pulong sa Ginoo nagayon sa Philippians chapter 4, Philippians chapter 2 verse 3. Matod pa dinhi Philippians chapter 2 verse 3, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Guys, nindot kayo na nga prinsipyo nga isipo nato ang uban nga mas maayo pa kay kanato. Kay kung isipo nimo nga mas maayo kayo ka ikumpara sa uban, nagpasabot ka na nga mapahitas-on kita guys. So dapat isipon di ay nato nga mas maayo pa ang uban nga ubang tao ikumpara nato. Kay kung muna atong makinaiya guys, sayon kayo nga muswag ka sa kinabuhi, sayon kayo nga i-bless ka sa Ginoo. Pero ang tao ganing masinahon, ganahan siyang mulabaw sa uban, ganahan siyang ang uban madawon, ganahan siyang siya mo'y makita sa ubang tao nga siya mo'y hawod og taas o naakita ni anang pagpanghambog, dili gyud ta panalanginan sa Ginoo. Kay dili gyud mo panalangin ang Ginoo sa tawo nga paitason. Hinoon iya pa nang ibagsak sa kaulahian ni ana. Munang ayaw kumpiyansa guys, kung naakay kinaiya nga kusog mo lockdown, masina o kusog nga maguol kung ang uban ni lambo o gipanalanginan, o gusto kang mulabaw unya gusto kang manghambog sa uban, dili na siya mayo nga kinaya guys. Kung ganahan kang muuswag sa kinabuhi, ang prinsipyo sa Biblia mao ang pagpaubos. Kay ang tubig guys, di ba, kumpara nimo ang tubig dili guna sa mopundo sa buntod. Ang tubig adto gina sa mopundo sa pinaka ubos nga bahin. So in short, mahimo kang tubig-tubigan nga tao, kanang adunahan, mahimo kang muuswag sa kinabuhi kung mapaubsanon ka. Kay didto guna mo bundalos ang tubig sa ubos. Dili guna mo pundo ang tubig sa buntod pinakataas. Mangita guna siya pinakaubos ug didto siya mupundo sa mapaubsanon nga napit. So diha ang atong kinabuhi guys. Kung gusto kang muuswag sa kinabuhi, pagpaubos ang sekreto guys. So dinhi lang ta kutob guys sa ato ang sambingay puli nga nakahatag kita dugang nga impormasyon. Kung bago pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa dagan natong mga sambingay. Kung pwede po kang tan-awon ni nga video guys. God bless, glory to God.